Gipakusgan karon sa Department of Health Region 10 ang ilang programa nga batukan ang maling impormasyon kabahin sa infectious diseases sa nasod. Target usab niini nga maturukan og booster dose sa COVID-19 ang 50% sa populasyon sa rehiyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Tungod sa pagkuyanap sa fake news o disinformation kalabot sa health issues, gilusad karon sa Department of Health Region 10 ang Consult Tayo. Matag ikaduha ug ikaupat nga Huwebes matag bulan, muatubang ang mga opisyales sa DOH-10 sa Consult Tayo nga ipahigayon online. Dinhi mamahimong mangutana ang katawhan aron mapasabot sa DOH. Usa sab kuno kini ka pamaagi aron walaon ang kabalaka sa pipila ka mga individual nga wala pagihapon nagpabakuna kontra COVID-19 tungod sa mga maling impormasyon mahitungod sa bakuna. A way of sharing the correct information on health issues as well as keeping the information available to all our clients. Gipasabot sab karon sa DOH-10 ang kaimportante sa booster shot. Ilabi pa nga nagasaka na usab ang mga kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Sa karon, anaa sa kapin 400 ang active cases sa COVID-19 sa Region 10. Tinguha usab sa DOH-10 nga maturukan sa booster shot ang 50% sa total population sa Region 10. Una mahuman ang 100 days nga target ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Every day, we get to hear nga naapay additional cases nationwide. So if we get the booster, we have also additional protection against the disease. So ato ang target, 100 days, sa ato ang presidente, first 100 days, before October 8. Mabakunahan na yun ang ato mga senior citizens, 90% kanila, and 50% kanato na booster na. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.